Hi guys! Wazong adlaw ninsong tanan. Mag-shoutout sa ami guys. Kay daghan pa shoutout karon. Shoutout ni nila ni Samay ha. Ninya Marie taga Lila. Ako kakuan og asa dapit sa Lila. Nja. Kani pud si Ma'am Lucy Heather. Shoutout ko nimo ma'am, nakalipat ko kinsa to imong mga ipa-shoutout nga mga kuan apelyido basta kay diha man toy Platino ug Ayuba nag-isa nakalipat ko. Shoutout ko na siya. Dapit sa mga taga-Alicia Manila tanan mga apelyiduha. Shoutout ko nimo diha ma'am. Diha si Ninya Sani Gibertas taga San Juan City. Watch ko na siya namo. Salamat. Og si kanis Archie Rostilan na sa Jisan Saudi Arabia. Char, grabe abot na mig Saudi. Salamat ka Diyos insong kanunay pagtanaw guys. Injo dai nang sabay mong naumbing. Na thank you. Inabi. Na thank you. Bye-bye. Ay bye-bye mo paganit ang pagsugod. Daghan salamat sa kanunay insong pagtanaw guys sa mga videos. Sa lam po ninyo kalimtitong ang mga giingon. Thank you. Tanawa naman ninyo kamong video diha ron. Hi guys, welcome back again sa mong channel. Ikaw, mi guys, kay muli ni mi datos kanang agiana na mo padung magkuag kabaw. Agiana ba? Ayun sa baka na. Totoo. Ito meron guys, patanawon mo na. Gabanag-banag man ko dari kuwan, basta ka baha na ko. Tanawon mo dato guys. Gabanag-ban man po ni mga bata. Apo di ah. May tanaw ni mo ha. Ha? Tanaw ni mo sa wagit mo ha. Hinay jud dari ag mag motor guys kay grabing dangugan ah. Ayaw mag-agi gani, ayaw mag-agi gani. Grabe ka delikado kay dangog. Patanga mo Patunga raw mo agi kay na ah. Ag mga daplin nang gi-green ka adyo. Lumutan. Dari man magkuag mo. Panglumutan. Father dear, siras father. Huy, Ginoo ko tanawan ninyo guys. Hala, Diyos ko may rusip. Diyos ko Maria Josipa tabangan sa tanang kaluoy. Ginoo ko hamay ka daw. Asa? Dilugway mo na kay kung natabon. Hala Ginoo ko guys tanawa. Hala, dili ko katabok si Kuya Rene. Asa? Ito. Oo, naglugway ka ba? Hala Ginoo ko guys. Mama. Uy, Maria Josipa, kaluoy, gabu ga. Kuan man di ay. Hala Ginoo ko guys, patanaw naman ato ini di. Asa, gato ka tuloy ko. Ma-approve na ko na nun. Bako. Ing tabade dato. Hala, Uy, Ginoo ko paginay, huy. Paginay. Hala Ginoo ko guys, grabe ga kuan man di ay galanip. Mga basak dari luoy. rusip pa ka di Ginoo. Hala. Hala lanip man. Hala galanip. Diyos ko may hala ka hala ka Diyos ko may rusip mo. Uy, Ginoo ko tagod na abta nagtagod na. Di inon pa ni sa mga ibot kay kuan man. Diyos ko may rusip pa. Ay! Sala guys, grabe galanot dari guys ya. Diyos ko Sa mo dari. Mapatay lagi ko mga. Lagi watsa. Ginoo ko. Mataban. Ujak mga basak ko. Hala, wala apil. Pas. Ano? Wa pa unsa mo dako na ni. Nawa mo. Lakad na. Ha? Kasi gadus bukid no. Nabali man ay mong sanina pa. Nabali mo sanina. Wato nakaskabaw? Turaratasan agi kay delikado dito baha ka jo. Na Ginoo ko guys, gilani pa na. Inday. Hoy. Hinggara ka dyan. Dali dali. Nagdaris tulay guys, wa pa na sako, wa pa na sapo. Unsa sigurado masapo din unsa kan dako nagtubig. Tama na sapo. Gikan ni just bukid ding tubig ka guys kanina. Guys, ang luja ka jug basak. Ngani dari mangkuan guys. Kasi ka jug uwan pang bahaon. Luoy ka jug panom. Lam na Ginoo ko nay dagkong linta dana. Makadagki ang kuan. Wah, Tabok si ka. kisa man to. Nasa tay. Nga to mas tay dito. Ay, wali ay. Ito? Kisa Ito ba yan? tuwa dito sa tabenog. Ano yan amo? Oh. Di ba nga delikado na maabta na? Umudak og tubig na. Oo, ay mga tuna ko. Ha, lakaw nga to alam mo pa ning lapaw. Mulapaw na unsa. Ah, mo lagi yung grabe kasi gaman dari ko ano. Mama. Mo ni hadlok ka jud guys dani. Baha man na tubig dito. Ako may rusip na yun. Sana ba natin? Kung na siya yas kabaw guys, to magkuha sang kabaw kay sang maabtas lanip. Ginoo ko tapos Gabriel kuha ka mang kabaw kay sang maabdan na dapat to. Nainsa naman dun ito. Ladi ara sa kabaw dari galanip na. Ma. Padaplin lubi ka ni motor, padaplin day dari day. Dari
naman ito. Ginoo ko oy. Uy, nabusit ko. Di pa dyan ni mao guys. Huwag ka nang mulanip ni Sija. Yun! Di pa ni maudan na lapit ko. Lagi. Tara ginoo ko. Malanip na kuan. Arang lain nagbahos. Tubig. Ba, bawang ko. Pwede itong mabasakan guys to. Nang sapo na to oh. Tama, tulirion na ta. Masa. Kinsa man nang naadab to. Kinsa na be? Yuyu. Yuyo. Yuyu ko na tungkol. Mura magsitatay. Di na. Wala guys. Mura magsitatay. Bulit sa pajong king. Kaya padagam. Kalbaan ko. Nga na. Kalbaan Ano ko. ba? Malakag din sa kanila pang tabok pa. Kinsa ka na. May nagbarag guys. Kinsa ka na. Asa ka na dapat Mura puro man tatay ni Wangan. Asa ka na dapat sila yung tabok pa. Bau. Duoy jud tanam dani guys basta maatlan umang si benek. Kaya ano di gagi. Di man na sa tayo, ingga. Ayo ingga na. Yung ingga na. Parang Diyos nagdagat ko, dahil. Mama, Oh. agagianan nagbaha. Ma. Agagianan na mo sa una. Natangagyanan padong ilatihili nagwaha. Wala dyan. Kadali tanaw tala to. Insan tatad guys danis. Agyanan dai karsada masapuna na si Ja. Nani na. Para sa unas katong Inaras na tayo. tatay na. Na impas ko din yung mga ukra ha. Aja mo ka nga to kimkin. Dara lagi mo, gail. Aw gail. Kinkin. Gara jud. Hawi day. Tilbaan ko. Sibat unsa ka? Kinsa man na? Tatay. Si tatay na. Si tatay di arode. Abi ko si tatay to dato nagsusinggit, guys. Uy, ginoo ko na guys ang mga pasilunganan nasapo na. Dukon jud diri uy. Jar kusugan na. Unsa tataan ni guys mo ana mo sapo na ni. Dali-dali mi. Ang layas mi dari ron. Ganina? Ning sapo na dene wa patay. Wa pa ni sapo no. Apa? Dani bawa pa ni sapo. Unsa ni mo sapo ni unsa? Segunda pa ni uwan. Dara guys, arang lain na ang kurma na. Kita mo na mo lugod among pasilunganan sa natida na mis una. Kuan tayo, pagbaha. Ha? Agi ka na siya pagbaha. Kaya huwag mo pa, pag nga na kay agbaka to, dapat rin. Na. Na guys, ya gagyanan dari. Naran ni sa Nilara ka jud tubig uy. Kuan Uy, sus. makakadlaga. Aja padekin dira takin manglayas sa takin. Barko maato, barko. Aja padeday dara day. Mana naga nagbarko racing sila. Barko. Alam mo, daga na barko nag-racing na dara. Hmm? Ay, Anak kinta. Ano ka? Yung mo sa puon sa dara. Kumusta po ni? Mubang ka dyan eh. Ay, mubang ka. Nakaisadara ni. Bako. Darang hadlo ka dari guys. Di Ano kung dari dapit di Dara. Para na dyan na uma diha. Kana bita. Para ba di kabaw? Kinsa ka ng kabaw agi balhin. Ha? Dikir. Ay, lakas ko na buro. Na lagi kabaw na wagi balhin. Nabuing na. Abtan dyan nagbaha na. Ano dyan na tugtong. Tanaday ta. Tanaday. Day. Panghipos nagmakabaw dari sa please. Sapa o guys. Kaya delikado. Tanabi. Dali bi. Hawid ni mama. Hawid. Anod na. Na impas dyan yung terturaw ay pusa. Baruin na gazo. Taban nga dyan yan dyan. Tanday. Yali. Gunit day. Terus na mata. Ulit tali. Be, hawid ni mama. Taka na, nagtura pa. O guys, nang laktid nagtubig sa kalubian. Ginoo ko, di pa dyan mao. Muda ka kasi kuhan, ang pibinis. Asa ko lagi man ganun narak ko nabasa. Mo ka nakaw. Muli na to. Yes, kita na mo na nagbaha. Di pa na mao. Muda ka kasi tubig, pati ito sa kalubian dito, maapil ko. Pati na yung mga tamak-tamakan. Apil ko na yung lupihan eh. Na, ginoo ko. Ano nagkasaka? Dara taunahan kay delikado. Ha? Ano ka na magkasaka oy? Nas iba bawag bahin na tatay. Tunahan. Ay, babo. Pagkati naman ko na ako. Ano na dyan kayo mo abot lagi tubig din niya. Kadawang pinungan, nagngana-ingana. Delikado kin mo na yung ingin mo baha. Di man siguro kumataban dani, kinawan na. Sa ba diya di matabang na dagko ng dinta. Kikibo na imong kunot. Sa mas tayo mangisda. Tay! Asa ka? Ay baka makatabok day ka. Tay! Makatabok day ka dana. Makatabo ka! Kumag ka! Kuha na to agi ana no, anak ka jud agi diha. Ano gani ka? Gara sa tatay jud. Yung pa man, laom na, magkakarang grabing nabawa kung tunod mo sa tay, gilin na.
delikado din. Hablik lagi na, pero. Agi, kay bawang. Kakaibaw ma? Ato, anong tabok? Di, uy, para dito pikas. Di ko papa. Nakatabok, baka tisapon. Nabaw to, or mapapagibutang dito sa tabunok. Eh. Lali na yung ter-ter kay na, delikado. Ano dyan na? Anong tabaw, oy? Nagbuhay ng tabaw. Dara, oy, hadlukun. Ano dyan yung tabawan eh? Di, harang video-videohan. Harang videohan. Buwan! Lagi. Zuko-zukun. Kinsa man ang kabawa ibalhin. Na. Kapit na abte. Sus ginoo ko guys, grabe Kapit na sa mulapaw dahil sa gianan. Dali bi, faster bi. Uy, sus ginoo ko. Barong kagwang. Ay balhin na nila. Balhin na nila turtle. Delikado. Zara, nainas kuan. Tubig, hadlikun. Hadlikun guys, ha? Uy, ginoo ko na unsa na ba ni? Mura na magdagat dadto. Zara, ang luodzag mga basak. Uy. Wa, luodza. Grabe. Bukas na yun ang miinday mata. Zara, danira. Grabe, basak na tong luodza. Uja mas basak. Uy! Ano guys? Ipadjud ni mauning bahaan eh. Ay. Kasudjud siya, grabe. Luodzag mga basak na to guys. Nang pangapawan. Na ba na itanam kinwa pa? Paano mo na? Panay tanong no? Pay tanong? Ha? Itanong man na din ang isa. Karon? Na nabuang na. Nanay tinanong man na nga anod na. Wala, uy. Ang bakal. Jara. Lain na. Jara? Yak. Bahala ko na. Bahala ko na. Ano dali? It's a inday. Namoy kuan, namoy pukot. Taga. Matagal na ginaisda na naman. Hindi naman pumito kayo. Dami dari manaan guys ya. Anak pukot ba atangan. Dani ras basak. Pero ikan away ko. Arang luudzag nagtanam ro nga ibot gajud to. Nataban. Are baba hawa ka. Kung may lubi mo. Dan adi sa lang kaagi gab. Awa day ba? Iaw, og dani ro des gamay. So gamag onari. Nan saan man na ilang tinanam nga magutrog tanam lo ila man pud. Dito na di sila nangagi mao. Mga batang uban-uban na. Huwag may nataban lubi mo. Mamuha. Mamuha ka na na, maanod ka. Na, nabawra na. Hindi, nabaw sa mong kunot. Ha? Impas ang imong tinanong. Useless dyan. Dag nagtanong bro na nga ibot. Grabe. Uy. Nadarintik na to. Lekun, uy, no? Jara. Ano sa lubi? Manilugian. Uja, oy. Luoy dyan dani napita basta magtanong di uy, di na lubi po. Kung anong naayon sa ingan na na guys, nga anod na hila kasudjud at tubig kinang anod gud mga Ato tanin dyan matataw, kaya burik. Ito pa kaya burik. Ah, ba diya ang anod pala mata mo gidangat. Lapaw na sa kalubian to. Usahay na nimo abot. Minto. Dibaw ka ma. Dili kaagian. Tanawa ma. Hmm? Parisaka-saka ng tubig ma. Ano sa ka? Parisaka-saka ng Mahuli na pa kay mga na din sa takaagin maroy na. Lubi ba nang di man ang ray binuungan man rin na nang taban na nang anod. Na gani lubi dyan ninyo.
Bulig inja. Nga ni kadakon ma. Ala ka, palikoy oh, palikoy oh. Palikoy, palikoy. Ay, palukoy. Palikoy inja ma. Nanay mga tagod ng baklayo. Yun na. Yung pasag tagod, nagbaklay, nagtagod guys. Ha? Mama ZR, uli. Uli, yung tawag nagtanong kayo, na. Baan mag-ilang tinanong. Paan na yung kabaw kayo, nagtaban. Doon na itong lanip. Yun pa. Ning tujak dahil anong ingga. Adto. Mga tataklo yan eh. Buwak to nga. Ang ngatang mo doon na, puto ako an. Buwak taklo eh. Pamuak-mog ka nang naay. Asan mo naman? Asan mo naman? Ano tong inyong tinanam, Zi? So, sayang naman to. Naway, binuungan man daghay ng anod. Way lubi. Way lubi, puro binuungan. Tanabi ka, manguli na tabi. Tata, ato pa pa day. Matanaw. Grabe guys, dara. Ang anod ang mga kuan kapit na masapo dari. Ang darang araw tubig Baha na dari. Nakaw na kay hapit na dari mo sa tubig. Lagi. Hapit na mo lapaw. Guys. Ang lata. Tanaday, kaniligado day. Naalagi. Saka na. Muli na mi guys kani. Sapo na dari, delikado. Lagi. Nako, ito pa. Jarra. Ara. Wala sa bata. Ay, jarra din ako. Uli na mi guys. Ano? Lagi. Lagi. Labog ka na ron. Sugsugan si Du. Kapag-kapa na lang kita yun. Sakin mo raong. Tingnan ka pagkapin. Dangin ka pagkado. Sige na, dali na. Dito lagi ta kaabot. Aja lagi dapat daple. Daro lagi agis tengah. Hinay. Aja lagi kaagi dan daplinding. Parehas ka ma. Resmi color guys na. Para may color si Ken guys, mga smuggle, ang kakuya lahig color. Lipay sin kini palitag bagong smuggle kana bugto magiza. Aja lagi dan habi. Kausod na. Kapay mas mo. Ligo ka pa?